itong latest weather update karong adlong Lunes, November 29, 2021. Doon na tayo duha ka weather system na mo'y nagapekto sa atong nasod karon. Una ang shear line na mo'y nagapekto sa kinatumyang bahin sa Northern Luzon, samtang Intertropical Convergence Zone o ITCZ mausad ang nagapekto sa Mindanao. Doon na sabtay ginamonitor karon na low pressure area 1,960 km silangan sa Mindanao gawas sa tuang PAR. Taas ang tsansa niini na ma-develop ngadto sa usa ka bagyo sa mosunod na mga adlaw o gibana-banang makasulod kini sa tuang PAR ugma o sa sunod na adlaw. Padayon lang ta mag-monitor sa mga pinakaulahing kalambuan bahid aning low pressure area. Para usab sa atong forecast sa atong panahon sa mosunod na 24 oras ang tibok Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, lakip ng Calayan Islands makasinati og maayong tempo sa panahon. Apan aduna lang gihapoy mga kagayunan sa mga kalit na mga pagpanag-om ug mga lumalabay na ulan tungod na lamang kini sa mga localized thunderstorms hilabi na sa hapon o sa gabii. Padayon lang ta mag-monitor sa atong mga gina-issue ng mga thunderstorm advisories ug mga rainfall warnings. Ug mao na atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisitaha atong official website. Diri na lang takutob gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mark Gales, maayong adlaw.